Dito sa Purok Dos, ka-fiesta man ni Senior Santo Niño. Kasama ko sila ni Auntie Mercy si Day Misa Senior Santo Niño dito sa Purok Dos. Fiesta man, so dalahon ni nato ang ato ang patuan Berhin sa Lourdes, kaya ako apong pablisingan inya ang ninyo ko pong dalahon. Muni ang nagbantay sa among mga panimalay. Niya ang magdala dani si Mariang, ako padala. Ako magdala dani sa usa. Niyang bilin din si Untim raw. Ako naka-upload ko, na-upload man basi ni wifi. Kasama na. Ano si Auntie Inday? Ito na? Si nagdala sa ninyo isa. Paano mo lang sa kuan? Kanang selopin. Ang kay binditahan man da. Bisingan man siya. Apil ni ako ana ni. Ha? Kuan ni da. Ay pag kuan na ni mudaan. Kuan na ana. Dito na kay armo. Ba. Kana kay taligsik na balag mawanan dito. Kuan pagkaabot. Na matinga ka. Ala, ngano man? Ala, resist ni karon ba? Mag-resist ka? Nganong uli man ka? Wa ka nag-eskwela ka wala? Ha? Eskwela unya nganong naganhi magadini? Baong. Mga kabalon? Maria imo din gilatan Maria. Gawasa nam gani na si ibang. Tapos kita ibang kay sapot na uwan ibang. Dito nagdala sa ba kay payo. Pista nagyud kay naana ang mga kuan. Nanay mga sign sa pista. Singan unya sa ay mamuti ang nagsinugdanan sa Banyan. Ang Pentecoste's ang pagkunsan sa Balagos Berhin sa Fatima. Muray naglahi ang ako kay wala pa na siya sukad na blisingan, so gipablisingan na lang paday nako. Kung sa mga kabahinungdanon, o epektibo diya sa sakramento sa bunya. Dosi, busa ka mong tanan. Misa. Video tada ni guys, kadiri ba ta pwede ka video basta magsugod ng misa. Kay bawal. Ngayon sa ni Kristo, maayong pista sa ating panahon o Diva Senior Santo Niño. Ang simbahan sa tibok kalibutan. Kini ato tikuha ba nga dito mo kayo atong devotion sa Senior Santo Niño. Dapat tayo nakabig, no? Pero kana lagi nga piling anan na nakabig, no? Diya sa
few moments later. Ay, buto ka naman tanan. na lang magpindita. Una sa tanan, Happy. pasalamatan nato ang atong magkakahon na Daghan kita diri guys. Intero chon. pagkakan natong ginaon nga mga magkakahon. Praise God. O Silva Senior Santo Niño, wala lain at pagpapakan si Father Robert Roy Pao. Boy, salamat kayo din. Murag first time pa din mo din nakamisa. Bam-bam na ris na ni. Gatot, medani paniapon. Ay, paniod to di ay. Usay di naman ang maburgaro kay dako na kayo, plato. Wala, practice lang. Beauty check ka rin daw. Pag sure ba? May kalo-kalo na ko nga. Dito ba misa Bohol? Ako pa nagsugod. Taga-katigbian din ni guys. Ito ate. Na din hey kita kapon ni. Lain kay ito nagoy na to ate sa una. Katong gamay pa si Princess ba ko. Katong naligo to sa kuan ba sa Saan ta naligo ato ah? Bilya limpia. Swimming pool itong galigo. Lila? Lila. Oh. Basta na. Ala ka o sige po. Ibang bito kay gamay pa magkay ko sa una. Basta kay nadikuanan gid ako gid. Ipit senior. Naglinya-linya na dayon ni kay mangbambang na di. Ala ka. Mga paper plates diha. Da. Kita punan yan da. Ding. Kan karon ba? Dugay kay mig-abot sa kuan oy pantalan.
dugay ko kay gamot sa pantalan da. Dagko kay humba o. Wala humba. Ay, wala. Ah. Dito sa kusina, be. Naman lagi tagpila sudani na po dayon ta mga only ta guys biyon og manok no nya kaon din nya kani day mauni si MG tapad na ko si MJ dire ra mi dapit na side unya bis over ta kay naanay sounds okay nagkayagaw na so kaon ta na kay pag na tog kaon magsayaw na dayon sa Senior Santo Niño isayaw nato no paniudto pa libre tanan dire fiesta nila so libre kaayo ang tanan. A few moments later.